Be. Answer ba ka, be? Saan nan, be? Oh, walo na kawan, ha? No, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, walo kawan. Himo ni mong ang answer 125. Be, ka-answer ba ka? Makita mo natin ni Roning pagka-bright og math. Be, na kay pansira ni mo ba? Oh. Kani ba? Suga. Pansira na ko rin mo, cancer ba ka? Kani ba? Walo kawan, himo ni mong 125. Be, cancer ba ka? I-plus ra na. Oh, i-plus. Walo kawan. Be, cancer ba ka, be? Saan nan, be? Oh, walo na kawan, ha? No, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, walo kawan. Himo ni mong ang answer 125. Be, cancer ba ka? Makita mo natin ni Roning pagka-bright og math. Ari diri kuan. Basta kay walo kawan. 9 magud na. 9 ipa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh. Walo. Walo kawan. Kana. Gayon. Muna siya 1. Muna siya 2. Muna siya 5. Naunsa. Naunsa na imong pagka-answer nga. I-plus man na. Dara. Oh, i-plus. 1 plus 2. Oh. Oh. Ari diri ara makita. Taas. Equals 1 plus 2 plus 5 equals 1. What? What the fuck? Walo kawan. Naunsa ina imo nga ang 1 man na puro kanang 1 himuon nimong 125. Oh. Aya kana imuha na unsa man na 1 plus 2 plus 5 di pila? Plus man. 1 plus 2 equals 3. Nya plus 5 equals 8. Nya ang answer kay 125 man. Oh, ikaw po na ni sa nimo. Magani ako nangiko ani mong mahimo ba na nimo? Unsaon na pag-answer? Ikaw vlogger. Oh. Magpatudlo ko nimo. Oh. Giunsa na nimo ngano na himo ng 125 ang walo. Mo gani. Be ikaw wala. Di ko ka Di ka ka-answer di ani. Ikaw. Naunsa naman. Ang naunsa na imuha oh. 1 plus 2. Asa magikuha ang 2? Asa magikuha ang 2? Be. Nganong na nya ang 5 asa gikuha ang 5? Nya ang giskutan nako nga walo kawan himuon nimong 125 i-plus ra nimo. Dili ra na i-minus. Ako di ko Dili, ka plus. maunsaw na nimo. Bright. Pero ikaw. Oh, dili di ka surrender ka. Okay. Ana ora na siya walo kawan. So 1 suwat mo diri. 2 usa kawan. Yari diri. Ikatulo nga 1, number 3 na na utan diri. Ikaapat nga 1, ari diri. Ikalima nga 1, diri. Kaunom, diri. Pito, diri. Kuwalo, diri. Oh, pilay answer. Be, pilay answer. Oh, 1. Wala yung answer. Plus, kuna. Oo. Akong pangutan na, nganong di mo anak man nimo, nganong Basta kay walo kawan. Oh, na.
Kasi di mao, ikaw di mao. Kwintaha, walo kawan. Nga nahimo na siyang 125. Di gina Oh. mga pagkakuan. No. Ipa-plus man ka nimo. Oh, plus bitaw ya sa na dili na plus. Haman nimong plus diha. Be. Butangan nimo plus dire oh. Oh. Dili na maoy. O say di mao. Di mao. Di na mao. Di ka balo. Plus ko na tanan, ikaw na may balo asa nimo ibutang ang 1. Mo na siya. Answer 125. Yan, wa siya ka answer. So guys, wag niyo kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Yan. Comment down below, like and share. So bye-bye.